tagbay. Tugnaw. Ay, muli tagbay. Sugod na unta tug init, pero balik na sa katugnaw. Kapoy kay bangon. Klase pa ko lang na cheese. Ay, pait. So, awa. Kuha na, mga alas 9 na niya. Awa. Ulan na sad. Basa na sad. Tugnaw. Jacket na sad na balik. Pero arang-arang na kayo maka-shorts ko sa hay karon. Ngit-ngit man. So, muna siya. Ang ulan na. Ay, kawas-kawas. Ang ulan na. Kahit lagi kayo. Di pa inaunta ko ba kay kanang indot na ang panahon niya. Kanang dili na tugnaw ta. Balik magtugnaw. Si mga lab sa klase pa ko ron. Online class. For now, okay. Trabaho si Laura. Diri ako sa garahe magtrabaho. Or magkanang klase. So, set up na ko diri. Hinimo na ako ng alamisa. Kanang rolling. Kang Marlo na nga alamisa. Yeah, muna siya. Nangaring ang auto ni Laura. Pero sa kumpanya ni, dili niya mo auto ha. Singtong nga mo auto. So, tripping tani. Kapoy pumandiho ko eh. Setup sa ko dyan. Ang mong klase karon gikuan. Kanang Discord ba? Online streaming. Usually kung magklase, may recording. Pero kani, wala may recording ani. So, setup ko daan. Ako nang i-record ang klase. Para in case magtuon ko. Na ako'y copy. Kapoy yung da. Sige, set up sa kumay. Manligo din ko ani para makabata ko. Usually later ko makaligo. Mga tao ko rin, mga ligo, binag-winter kahit ugnaw. Pero, Pinoy, hinanglan tabligo. Makasurvive na duha kadlaw way. Tulok kadlaw nga way ligo. Pero kana, wako'y gawas. Kung gawas, hinangang mong ligo kay virus. Pero, kung kuan gani, basta, na. Ang takilid man siya. Ang takilid mo akong video. Yatay. Yatay, nagtakilid man ito video kayo na. Mag-rotate na sa guwan ni ron. Ang lipon. Lihok na ako. Lihok na ta. Sige. Lagi dito din siya taas akong video kasi gilang tabi. Hilig mo yung tabi. Mura ginagid. Hilig ko tabi. Mataas giniron ba? Basta anay. So, muna akong setup. Darang ring computer. On pa ni. On siya. Then, muna ako mga stuff. Diyan muna ako mga gamit. Ako yung mga gamit yan. Ako tarong uno pa skateboard. Oh. Diyan ako mga gears. Mga cartoon. Diri nakabutang. Yan. Skateboard. Of course. Narang rin. So, nako'y kawaon sa gawas. Punit lang ang skateboard. Okay. Ito lang remote. Naradian charger sad. So, pakapin niya siya sa skateboard kaning kuan palit na ako. Butang na mo diya. Para dali. So, ni kagawas din sa butahan. Wala siya. Sa pagkakaroon, wala ko gagamit og microphone. So, ang ginagamit ang iharang microphone. Taon tang siya ayo na. Kaya gitapol ko. Ang dagon sa ko ni. Kani siya may experiment gini siya so mahug bati gini. Dala sa ulang headphone da. Anyway, sige set up sa kag Discord. OBS. Discord. Okay. Updating. Okay. Discovered ko one thing di ay kanang mag-upload kag kanang video via iPad Pro kung magkanang like LumaFusion nag-edit ko sa iPad Pro nya kanang akong gina-upload sa kuan akong i-upload sa sa YouTube kung ako i-upload gamit ang app kanang YouTube app kanang mag-ana na app sa phone sa kuan
Mahimo siyang 1080p, mugamay ang resolution. Pero kung mag-upload ka from ang imo akong editor, LumaFusion, edit na ko 4K, export ko 4K. Kung ako i-upload diretso from LumaFusion padung sa akong YouTube na channel, 4K siya. So ang akong duha ka videos prior kay gi-edit man ako sa iPad, akong gi-upload sa app. Muagi man siya camera roll kanang mga photos nimo ba sa iPhone or sa iPad. 1080 ra gid siya. So mine siya nga ri akong gi-edit, diretso na ako sa LumaFusion, ako gi-test gahapon 4K. So nibaw-an na ako sa kabutang dapat para sharp akong videos, 4K dapat. So muna siya. Manghilamos ka ako kay murag ako nang uga kayo niya. Gikan post cut rin ko po mata. Hilamos ako or maligo. Sige bay, kapit akong klase within less than 40 minutes. Sige. Murag sa tanaw na ako kailangan lang yung magsuga da kung naning style nga video so kung i-upload. Dili man siya net na quality. Murag kuan pa. Second day pa lang nako aron niya murag feeling nako di ko ganahan sa quality nga magawas, but ano lang niya akong story kay daghan kasi yung tabi taas kani nga video. Sige lang, so kailan na to, pero kung wala kay suga mo ni effect okay na, pero mungit-ngit mo siya usahay ba nagpermi ako nas gawas, pero kung na ako sa sulod need yun tingig mag lighting para klaro ako na kailangan na naging maligo. Okay, 30 minutes na klase na ako. Checking the mailbox. It's raining. Ulan kay bay. Nag-English na po ko. Ano ko check sa mailbox na mo. Pero nag-ulan. Tayo, lanoy. Spam ra. Slide kay bay. Udah. So minggawas na ko ganina paghuman kay kanang gawas na ko ganina paghuman kay kanang ako nakalimutan balik sa ko gawas. So let's go ato ko kanang shopping center. Uyog mo? Yeah. Okay. Basta ato ta Woolworths katog na tadaan. Anong tag Woolworths bay? So paabot ta kay na bus moagi pika side na auto puno ang duha ka side turay bus lingon siya overspeeding ko bisag wala gyud padagan nabagay mo liko. Okay sige ka mo nahagtak ganina ba nahagtak kay gibutang naman ako diha sa dashboard. Police tangan ko di ka ng tanganan niya rin niya. Telling me who I should or shouldn't be
me, like it's all a part of some big plan. But without love, I'm nothing. Without life, I'm dead. I know I'm not perfect. Well, show me who I really am. Okay, so karon kay pasakan ako kay nung nagtrabaho si Laura. Nagikan sa ko naligo kay dito kong kuan kay aksen sa putahan. Ikan sa ko naligo kay mo ka dito man kong kuan kanina kanang shopping center. Wala lang ko video nagdali lang kog lihok. But to ko shopping center palit kog stuff English. Ito na gamit ba. So tapos may bitana. So, dito kong shopping center ngayon na malit kong mga gamit din, human. Karon, nut kay ganina kay nigawas ang blue sky. Karon ni puti na sad ni clouds. Atay Sige. Basta, ang learnings sa to karong adlaw, akong masulti is kung mag-upload mo YouTube, ako nito mo sa video later, pero muna akong learnings karon para ma-document na to. Okay, go laptop. Kung mag-upload mo YouTube gamit iPad, i-export ninyo diretso sa YouTube. So, yung i-link inyong YouTube, kung magamit mo LumaFusion, yan, nag-upload mo sa iPad, i-diretso ninyo upload sa, sa YouTube. Kaya kung imong i-save sa imong iPad, muad to siya sa photos, camera roll, 1080p ra siya. Kung 4K yung gina-video, mubati siya. Pero kung mo, nag-video na mo 1080 niya, happy ra mo sa low quality, paspas ng uploading, pwede rin yung buhaton na. Pero ako, CD man ko, ganahan ko sharp akong videos. Katawang kung duha ka video before this, kay puro 1080p. Nahigubos ko matiya, uy! So, karon update ako, muna na siya. Ako sa siyang i-export gamit LumaFusion, diretso sa YouTube. So, karon ang oras is alas 4. Ako ning sugag edit karon, diri lang takutob niya. Ugma na sad ta. Ako ning editon karon bot pila ka minutes, then upload na sad ta, then ugma na sad ang sunod vlog. So, mura na may. Ayaw mo. Wala tayo lagay ron. Ito kayo matog city ba? Mag-story ako mga Bisaya niya na yung mga tao tumamukuan. Pero sa akong idol nga si Uncle. Ay, sige. Alis ako. Edit na na eh. Sige na, ako na ka. Mag-edit na ko. Mukha eh. Kain akong i-edit ha. Kaya mag-edit ko sa iPad. Saan mo yung iPad? Ito silong. Sugod nag-edit. So bye. Nag-edit ko karon. Ay. Tanaw na ko pati ang quality sa camera eh. Bawa ka nang anad na kay kasi gamit og camera nga imong ganahan nya. Kalit ka gamit og kanang camera nga murag lower og quality sa hindi sa quality sa imong gigamit. So, muna hitabo ko ganahi. Makasurvive ba ka kuha ni ugma. Kasi di na ko ganahan na ni mo edit sa duban. Second day pa ron technically, but murag third upload na ako. Yung nice quality. Ganahan kung balik sa akong A6600 mo nakigamit ka ron. Ako lang tani. Kaya sa. Bye. So nag-edit ko karon. Try. Nya kanang wala ko ganahay sa quality. Baka nang naanad kasi imong kanang camera nga kanang pinmin mo gamit nya kani A6600 mga Sony ang ipanggamit maski katong A66 katong RX 100 dindot mo siya quality nya na siya nanibo kay bokeh nya ang noise niya gamay ra kay dindot biya kay kanang
low light ang Sony. So paggamit ako sa Osmo, of course, gamay siya nga sensor. Yeah, pugos. May lag na kasagawas pero may outdoors kada nagkuan. Pero kung nakasasud sa balay, si Kwati pero bibita na sa balay ron. So ambot lang ka makasurvive pa ako ni ugma. Try pa gina ako ng ugma. Pero tanaw na ko most likely last na akong upload ugma, di na akong upload, balik ko sa karaang camera maski katong RX 100 ting akong gamiton daily. Iwag ko ganahi. Ako ganahi color. Di ko ganahan mag color grade, di ko ganahan mag cut, wala lang. Di ko ganahan mag vlog. Muna siya. Sige. Fighter kayo. Na-edit na ko within 30 minutes niya. Simple lang itong edit siya. Paspas ra. Okay, bye-bye.